Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan di ano? Adlaw day karong Sabado, November 2, tuig 2024, kalag-kalag. Kumusta inyong Halloween diha mga ka-DJ, mga ka-listeners? O karon day no, mag-upload na sa taog kahandumanan sa usa ka awit. Ang nagpada sa suwatap ko karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo nagda sa pangalan nga Tonton. Ug salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug di ta maglangan, ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. May adlaw kayong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit ingon man sa mga artist. Congrats na to, bay. Congrats na to, bay! Nakagraduate na kita high school, bay. Gamay na lang ko ang makatrabaho na kita ini. Say, gaman na kuwang. Nga, trabaho na magig ko. Ha? Di ka muskwil ang college day? Dili na, bay. Ang importante na ako nga makahuman ko high school. Nya, nanamay mo dawat na to. Di ba? Graduate na gud ta. Ano di ikaw? Muskwila di ka college? Eskwela good town. Dili, oy. Ha? Nganong di man, ma? Dong in town, wa tay kwarta, oy. Unas ginhawa, magani na tong paningkamot para makahuman ka sa high school. College pa ka, ha? Paita biyaan eh. Patuga-tuga mong panganak ko, di man day mo kamaong musuporta sa iyong mga anak dahil sa iyong mga panginahanglan. Oy, ayaw pag binastos, ha? Ay, natao ko nga pobre, oy. Huwag tungod ninyo nga, mga way ayon ako mga ginkanan. Mamatay ko nga nga pobre lang yapon. Kapuyag kinabuhi, ay. Asa magulog ka, Tonton? Da, magduwa ko basket, ay. Kondisyon na, ah. May makay mo duwa. Gusto rin akong lingawan ng kong kaugalingon, bay. Ama ba? Excuse me. Yes, sir. Kining, nakita na ko ang imong dinuwaan ba? May maday ka muduwag basket? May potential ka? Salamat, sir, ah. Kuan, may i-offer ko nimo. Ha? Kung gusto na ko ba nga una-una ni Mayo, una ka mo desisyon. Unsa man na, sir? Unsa? May gusto mo pa eskwela nimo? Ma. Mo-sponsor siya nako. Og iya kong pasudlon nga varsity. Iyang hangyon niyang amigo nga mo'y tagiya sa eskwelahan. Niyo sabay plano nimo. Makasalig ka ta ng tawhana. Basin baya o. Mahing mo ba? Maay na lang gud panghilabot gud. Naibaw kong mukontra na sad ka. Di na gaya ka makahatag na kog maayong kaugmaon. Idaw pa gina nimo. Tonton na sabay nahitabo nimo. Nganong naingon naman ka, ana? Kay daghan kog pangandoy kinabuhi, ma. Maong kabuton gini nako. Bahalag magkinaunsa. Tonton. Biyawa, ah. Giyanan ni mo si mong uniform, ah. Limpyo kay kang naong. Ngig ka. Ang private school ko na akong eskwelahan ko. Ang mga muskwila ko nga lago ko tanawon. Oh. Di gyud ko magpaila nga pobre ko, no? Hala. Good luck, bay. Karon pag ko nakasuway og sud sa usa ka private school nga eskwelahan. Nindot mo din nila. Karon mao na niyang sinugtanan sa kong pangandoy. Eskwela gyud kog tarong aron makahuman kog college. Hi, girls. Oh, ano? Kagwapa niya.
Nindot kayong tutukan niyang naong. Oh, dilingi siya na ako. Nitutok siya. Kipaningot mo hinugra. Kaswerte ka sa mauyab-ani niya. Kung ako ka, na ba ka ko'y chance ani niya? Nalalagpangandoy bay, kay kita mga pobre, para ra kita sa mga pobre o kana mga dato, dili mahitabo nga mupunit na nato mga pobre. Ha, di bay. Basta ako gani mangandoy bay, di igi kumundang hanton nga makuha na ko siya. Bay tuntun. Makikila-ila ko niya bay. Lexi, mao na akong pangan. Anton Deco, Lex. Nice to meet you, Anton. Pwede ba tikang maamiga, Lexi? Sure. Maayo kay dili siya arte bay. Okay ra niya bisag dili ta parehas og kahimtang niya. Wa masad sa may baw bay. Nagtuo ba siya nga, dato ko parehas nila. Ha? Sure wi. Ay pag binuang og ginaano wi. Tinuod lagi. Kay kung musulti ko sa tinuod bay, naibaw ko nga wa ko'y chance niya, bisag gamay. Ah, hayambot nimo eh. Ato na ko eh. Mas may pagbutrabaho ko kaysa maminaw nimo. Oh, bay. Saon man ni, uy. Ha? Nga naman ka? Unsa man day problema day? Dili ko kuhaon ni Daddy. Kaya ako ni mo gamit sa sakyanan. Gusto niya nga magtaksi na lang ko. Pero dili ko ganahan, uy. Oh. Wait. Ikaw, di ba kuhaon man kag car? O, pwede mo hitch na lang ko ni mo? Kuan? Sige na, please. Sige, sige. Sure. Unsa? Huwag na to ang sakinan sa akong amo? Bay, sige na bay, kadiyot lang. Kadiyot lang kay bay. Huwag karoon mo sa di ba? Sige na bay, luwas ako bisag karoon lang. Nagkinanglan ko sa imong tabang bay. Na, napay meeting akong amo eh. Sige, itakas nila ako kadyot. Pero kadyot ra ha? O lagi bay, promise bay. Salamat kay bay ha. Oh. Imo ning sakyanan? Kanindot good. Oo, ako na. Baratuhon naman gani. Ang mga mahalo na akong mga sakyanan, kay ipahuwaman ako sa akong mga barkada gud. O kani, may gamit na ako pang service lang. Ano na, manood ta. Thank you. Sige. Tanadong. Ah, yes sir. Oh, ma'am? Yes? May problema ba? Oh, wa. Naunsa ka. Ay palata diha. Kipaningot kag maayo. Sige na, drive na diha. Anton, Oh, nagdali kag uli? Pwedeng magtuyok-tuyok lang una ta? Joyride sa taba? okay na. May problema. Ah, kining, sir. Ah, Paggasolina sa ta sir eh. Wala ba ko'y kwarta dili? wala ka binili ni mami di ay. Paita ay. Wasa ko'y cash ra ba din nida? Lex, okay, cash diha. Pwede mo huwang. Ilisan di ka ugma kung maka-withdraw na ko. Okay. No problem. Nakihitch na ba ako sa imong sakyanan? Maikog sad ta? Sige, pag-gasolina ta then, ihatod na lang ko dito sa pauli. Sige. Salamat ha. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay mas nakaila ko sa tinuod imong batasan. Ato na ko. Bye. Yes! Success! Woo! Sure ko. Nibilib to siya na ako. Salamat kay Bay. Salamat kay Bay. Woo! Oh. Uy. Ano sa mga nga ni kaging ka? Kanina ragi ka na.
Klaro kayong hawa na ko'y trabaho ay ni Ugma. Ha? Usa? Nga naman? Anak to sa kong amo. Sila mo'y tagyan ng sakinan. O, usa? Mao de hinungdan maong dili ka gustong mo eskwela. O, ma? Ay, dong. Abi nimo, ang sobrang pangambisyon, duharag ipadulngan ana. Matuman ang imong mga pangandoy kay maningkamot mangyud ka. O padong sa dili maayo ang mahitabo. Og mauni nahitabo nimo karon. Ma, Og dili ka makalabangan ng problema ha, kung dili nimo siya atubangon. Pagsuri niya, nak. Ngano nag-sorry man ka? naibaw ko nga, kaibaw kas tinuod. Sorry kayo. Nabuhat lang to na ako kay basin yung di ko nimo tagdon kundi ko parehas og kahimtang nimo. O nakagusto kay ko nimo, Lexi. Og nakagusto sa doon ko nimo. Wa ko magpangutan na bahin sa imong kinabuhi kay ang gusto nako. Makagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sorry, Lexi. Please, atagi ko blind chance. Magpakatinuod ako sugod karon. Dili na ko pwedeng muhatag nimo og chance. Kaya ang pinakadili na ko ganahan sa tanan. Kanang taong bakakon. Oh, Lexi. Naibaw ko nga dako kay kugsa ni Lexi. Ug di na lang kumulaom pa nga pasayloon ko niya. Karon, nag-focus na lang gid ko sa akong pag-eskwela. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Tonton nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalokan. So sorry. I'm so sorry. Ang maong kaagi gibawatan no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kung gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan